Pre, patag sa pa, pre. Hapon naman. Kaya po, dayon ta. Wala, pre. Hindi ba itong ingon lang na inkanto sa ugat sa lubi. Pre, ay pag binuang nga na, pre. Di, mo puti iso dito. Lagi, pre. Wala na ako. Sumpaan ko ba? Oo, nanimbaw tong balibo ba? Naninindog. Diri. Diri dito na, dito yung lubi diri nga. Narito yung kanto mo gawas diri ha. Mahapon na. Padayon nun tani. Dayon ta. Di na to, ngita. Hoy, mga pogi. Hala, inkanto. Inkanto sa ugat sa lubi. Nasayod ba mo sa balaod? Karong takong nasa kapunon. Ang tanang mo agi diri. O agayon. Pwede tamo palibangon og sinsong gandal. Pwede pa tamo pasokahon o botelyang buwan. My precious. Dale. Milabay ang duha ka adlaw. Nga pre, uy. Ano sa ka, pre? Di naman hinung ko kakita. Nahalap naman pananaw, pre. Halap ako pa na gari no kay wala tong engkanto sa gamot sa lubi. Biyadan ko. Abi no kapura pre. Ako po gani. Ano sa ka, pre? Ingon man tong engkanto sa ugat sa lubi na palibangon na tong andar nga sinso pero lain man sing agi diri man oh. Kung gani pre kay naglaan ba murag tinuod yun siguro to nila ingon nga mabuyagan daw dito ba. Lain kay pre kay niburot akong tiyan pre unsaon ko ni pagpatambal pre no. Duumang kung ako lang pre. Bagay Ngayon balay, tabang sa inyo ha. Tara, minta tag. Uy pre. May kinaka. Kaya to pre. Na. Inom na ko atong nanagan ta. Ano man? Tunkit na to sa kuan ba punuan sa lubi. Tingnan nila inkanto sa ugat sa lubi. Ano man? Buwa ang pinga. Lagi pamati pre. Buyagan ni tolo pre. Nakoy na gibalaan nga kuan, manambalay. Pangalan to kay si kuan. Yo Purdoy. Yung pordoy. Unsa may klaseng panambalan niya sa kit pre kay am. Mga buyag-buyag. Dito mo rin patambal ni pre. Tawag na pre. Dalon ta mo dito. Tara. A few moments later. Tapos Purdoy diri no. Pre, nadri pre. Muna naman ang balay pre. Oh. Lain akong panginaw gid ba. Magkalaban is kalihukan ba? Kinsaman mo? Kinsa mo? Patambal. Tambal yo. Ay bunal eh. Bunal ba? Bunal. Patambal lagi ni. Patambal yo. Patambal mi yo nabuyagan mi basa. Buyagan mi ko ganto. Patambal mi ko patambal. Ikaw mo na kung kalaban mo sa kalihukan. Dili. Dili mo. Ako ni silang gidala ba kay Dili mo tambal ni dapit. sila. Dili mo dapit. Yo. Kami na kung kalaban mo sa kalihukan. Dili county uy. Nabuyagan mo ni sila gon nabuyagan ba? Kung may inungdan nga nabuyagan mo. Buyagan may Naag man nato yo hapon ba sapa wa. Nakadakong di malat. No? Sugat mo na. mo nila. Nakasugat na yung inkanto sa ugat sa lubi. Nakuyaw na imong kalaban doy. Kuyaw na ba? Nangunsa mo din mo mga doy. Buyagan lagi yo. Nabuyagan mo. Buang nga lagi yo. Na, ikaw unsa may gibati nimo? Anda mo yung kanto sa ugat sa lubi yo. Palibango lo na gaandar ka sinso pero na mo epekto. Ano day? Dire ning agi oh. Na. Iyo ano doy. Iso nga nga man na doy ba? Lagi yo. Nya ka. Na magibati nimo. sige ka kung gabate lagi chu pordoy. Ano man na? Di na kumondag kaon, nasuko na si mama ba? Adak, iyo ana uy. Nakuratan man ko ano yung bati ron eh. Mag-isog kay na yung kalaban ba? Ada murag. Ay sa ay. Manguha sa akong mga tambal ninyo. Ay. Kagapon nag-process mong sa akong birth certificate.
Madto kong Japan dito, hindi ako manambal. Nagkong sweldo dito ba? Nya, karon paabot lang sa mo kay nahutdan yung kong mga bala sa panambal. Kani akong mga paggamit ron. Kuan rin siya karang gikan sa enterprises. Pero sige lang, kay magkuha akong tambal ron. Sige tiyo. Maabot lang dito. O sige, diya lang sa mo ha. Sige. O sige. Buang ani, oy. Pre. Kabalo ka tong nambal, pre. Kabalo, pre. Kamu may nakakita no. Ikaw, pre. Kasi pangino ng kabalo tong nambal. Baga, pre, kaya baka niya tambalan ng untian, pre. Di ka masayang na akong bayad, pre. Maba masukunog samot kay mo. Grabe na akong kaon. Buti na ba mahala sa bugas, palayaso na nung ungko. Okay na bala ka kasi mahurot ang ipon. Lah. Ilang, tingnan lang nato. Ang pordoy, pre. Ay na. Uy, tiyo. No. Nagtuo tingali ni sila ko kadong ko sila di pangoyong mong buhat. Ano ni? Tiyo. Kita man ako nagibati ito nga gibalwag chinso nga gandar. Ako, tiyo. Ikaw to? Ako. Akong lubot lagom, ako ni siyang ayon. Kau na ka na. Oo, tiyo. O, usapan na, kay mo na siya tambal. Ay, tayo, tiyo. Agwanta, kay mo na tambal. Kinsa man po itong nagibate diri nga na problema na yung inahan, kay sige na lang siya gaon. O, tiyo. Ikaw to? Oo. Aw, simple ka kay na, oy. Dawatan ning bato, doy. Ang sama man ako ni tiyo. Taysa, guniti lang sa guniti. Kung lubot lago, mayuha ka na siya, bla bla bla. Kana imong usapon. Aron ng mama, dili na maproblema og pagkaon di mo, ha? Kana, kay dugay na mahilis. Bakuan jud ka sa kwan na. Ang kilos bukas yun, mahal na biya kayo, no? Ayaw na mahal kilos bugas mo, tiyo. Anya ka ng isa, unsa magbate po na na? Makita yun, tiyo. Di nakakakita. Di makita, tiyo. Lain biya akong patakaran, Dre, ka ng mga taong di kakita. Pagka na sila di maulian, ako mo'y mubayad. Okay kayo na, tiyo. O sige. Pero mas maayo tong ako'y mo bayad, tiyo. O sige, tambalan di ka, doy. Wa may problema kay mumantaw na trabaho na ako, Dre. Isa, ha? O, Dre, ismong mo, doy. Kaya ato nang ikitir ato ang... O, manin niyo. Inay na, inay. Tanggalan na yung bugalo, doy. Ay lang, tiyo. Ang ganahan, tiyo, kay... Samot maninog na kuwanan ko sa adlaw. Nakuyog yun din Lambad ang ulo, nakalaban, no? Pila naman nakadlaw yung gibati, doy. Duha na ni kaadlaw karon, tiyo. Nakadlaw? Kasakay. May mga tambal diri, doy. Doon na ni kaadlaw. Duha na ron, tiyo. No? Naman ko'y tipo Andre, mga bago na ko ng tambal. Basin ganahan mo. Pwede ta mo papaliton by 1 take 1. 300 ang isa. Kung mupalit mong 300, by 1 take 1 is siya, ha? Okay man kayo na, sir, tiyo. Ay, nindot kayo ni siya. By 1 take 1 gani, no? Isa ni 300. Kung mupalit mo karon, by 1 take 1, 300 ang isa. Kay by 1 take 1 man, aw 600 tanan. Wah, unsa di ay. Yun eh. Ato anong tambalan ni mong kuan? Sige, tiyo. Isa, ato anong kuan na. Liw-liwag na ya. Wow, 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 wow. Syakala, syakala, syakala. Maulian na ka, doy. Tanggala imong kuan, doy. Di na siya po, tiyo. Hadlok man ko, tiyo. Madlok ka. Di lang gihapon ba? Dili Gihapon ko kakita.
Maulian lagi ka bayan sa. Kung bayad ko, tiyo, maulian na gyud, tiyo. Maulian na ka, uy. Salamat. Ang nakakita na yung tingali ka doy kay. Kabalo naman ka mo donol. Naman na sa akong kilid, tiyo. Ay, Dili ay. nakidunita man ako imong kamot. Basta maulian na ka o sige tanggaala. Kita na ka? Wala man, tiyo. Wala. Ayay, nakabayad ko, ani. Putik ka. Kay wa makakita. Ako may mubayad ni mo. Doon ko na. Kani akong kwarta, 300 na ba ni? Ambi mo ka mo, 300 na ha? Kanang, ang bayad man gud na ako, di maayo, 250 ra. Ya tibuok man nga 300, dawata na. Sige, tiyo. Kulang man, tiyo. Ay, ayo naman di ay ka.